ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kalipay ug kalinaw sa atong katawhan labi na dinhi sa atong nasod, maghigugmaay unta ug magsunod kanunay sa pagtulunan ni Kristo ang atong mga leaders labi na gyud sa atong gobyerno. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit ani ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kauswagan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom ug lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto, gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan, karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa katuyuan nga balaan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo, ang kamatayon. Apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug naag-alagad na sa Dios, ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangpot sa kinabuhing walay katapusan. Kay ang bayad sa pagkasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila
magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makikuban sa mga walay ulaw, kundili nalipay pagpalandong sa balaod sa Ginoo adlaw ug gabi. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa ating bunga. Ang iyang dahon dili gayud malarag, bisag unsay iyang buhaton mulampos. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa taho nga paliron sa hangin, kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Ulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasat kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pang dawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna baka mo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhi sa kalibutan. Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 kasakop mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babay ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan.
ang ugangang babay makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka tulog karon na pagtulunan kining gisulti ni Kristo kay gitawag man gud siya Prince of Peace or Prinsipe sa kalinaw. Isip Mesiyas, usas iyang mga titulo, Prinsipe sa kalinaw. Pero ang iyang gibutang diri, iyang gisulti, wa kuno siya muanhis kalibutan aron magdait or magkalinaw ang katawhan kung dili aron mosilaob o magkabahin-bahin, magunay away. Unsa man kasabot mo ani? Unsa may kalainan sa magkabahin-bahin o magkadait? Ang magkabahin-bahin, dili gina malinawon. Ang managdait, malinawon. Sa inyong paminaw ron sa atong Pilipinas, nagkabahin-bahin o nagkadait? Kinsa may hinungdan ani? Corruption. Ang hinungdan ani si Kristo. Si Jesus mo hinungdan, iya naman ang gitagan. Magkabahin-bahin yun mo, magunay magani ang papa o ang anak na lalaki, ang inahan o ang iyang anak babay, unay. Samot na ng politicians, unay na. Unay maganing pari o gaway, mga madre, unay sana sila gaway. Samot na mga politicians, nyaningon des Kristo, o pagkanindot unta, kung kini misilaob na. So nalipay ros Kristo nga nagkagubot ta din sa Pilipinas. Natuma na ang iyang purpose nganong ni anhi siya. Saman, sakto akong analysis. Uy, yung kapader murag nagpataka na lang yung kag humili. Di ato lago nang gibase diri god o nawa ha. Mianhi ako aron sa pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kon kini misilaob na. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo dili pakigdait ang akong gidala kun dili pagbahin-bahin. Sa to pa karon kay nagkabahin-bahin naman ang unit team nahimo ng anti-team. Ang kaniadto nga kana ganing suod kaayo gipalubong gyud ang ilang papa bisag pila na to ka dekada wa gyud gipalubong dito sa libingan ng bayani, gipalubong gyud ni President Duterte, bahala nagdaghan kay garali gi paglalaban gyud ni President Duterte para malubong lang gyud ang ilang papa aning ato rong presidente nga si Bongbong Marcos. Di nindot kayo ana nagkadait yun pagdagan sa eleksyon nagtandim pod sila ni BP Sara pagkanindota og atong tan-awon ba nagkadait na gyud naa dito yawa day ato pagdait nila naggisudlan tog yawa nya karon kay nabungkag naman sila. Ang nagpalubong sa ilang papa, ilan namang gipapriso. To ana mas dahig. May mantong ilang papa kay napamatud-an man gitog plunder o corruption nga grabe kaayo. Gi-freeze ganitong ilang mga wealth dito sa gawas nasod pero kining atong gipapriso nga former president, accusation pa man na. Wa pa may hearing diri sa Pilipinas, wa may kaso diri sa Pilipinas. Pero napriso na maunay bugti
sa iyang pagpalubong ni former President Marcos Sr. Maunay bugti, gipriso siya, bisag 80 na edad, masakiton pagyog kayo, gipriso, nga wa gani moagi og warrant of arrest. Wa man to'y warrant of arrest, kay wa man to'y, sige bita to siya pangita, asa mang warrant. Wa gay warrant of arrest. Cellphone ra pinaagi sa ato karong general na sikat kayong general. Mga igsoon, kining panghitabo sa Pilipinas nya gisundan aning daghan kay corruption cases sa flood control, sa atong healthcare, sa atong education, sa atong mga tanan hapitan ng sektor sa atong kuan kanang mga farm to market, sa agriculture na corruption, sa atong custom, sa atong importation, tanan hapit tanan anay corruption. Kining maong panghitabo gitag-an na nis Ginoong daan nganuman kay dinhis kalibutan naa gid ining sala, naa ang sala, lingiyay mong tupad ing nanaa kay sala. Ang wa mulingi dagko kay nagsa kanang wa mulingi. Mao nay rason mo nang ningon si Kristo, iganhin ako magkagubot gyud ni nganuman naaman ang sala, nga ang magdi magkagubot nga kanang sala mo di man gina mo dawat og Ginoo. Ang sala mao man ang pagsupak sa Ginoo. Ngayon saon na pagdawat kun ang itudlo sa Ginoo ayaw pamakak, nga mamakak man ginang sala. Ang itudlo sa Ginoo ayaw pangurakot, mangurakot man ginang sala. Mao na inigkita na sa sala og sa Ginoo, magbugno gina sila. Mura nagkaka. Di gina magkasinabot ang maayo ug ang dautan. Pero naay gisulti ang Ginoo sa unang pagbasa, ang dautan, matod pa ni San Pablo ba to? Ang sala, maogyod, ang mudad ay nato ngadtos kamatayon. Ang bunga sa sala, mao ang kamatayon. Mo nang mga matay gitang tanan, kay nakaagi man gitag kasala. Kasa man gitang tanan. Hasta gani ang wa kasala nga mao si Jesus o si Mama Mary nangamatay gyapon nganuman kay ang tibuok kalibutan nakasala man. Nya nisud man sa kalibutan si Jesus sa iyang pagpakatao, si Mama Mary sad nahimo man sadto siyang tao, dinhi man siya sa kalibutan nangamatay gyud kay ang bunga lagi sa sala kamatayon. Sige lingian na sad imong tupad. Ing na mamatay ra ka. Ing na ba? Ing na mamatay ra gyud ka. Kaya nga naman, nakasa man ta. Pero tanawa, unsay pangilad sa sala. Pangurakot. Pagpundog yun og daghang kwarta, aron di ka mamatay. Tanawa ha? Pangilad gini sa sala. Nganong nangurakot man na sila, nganong wa man ay pagkatagbaw ang atong mga korap nga mga officials, ang ato mga businessmen nga porti na yung mga datuan di man gyud matagbaw og kwarta nganuman tungod kay ang ilang hunahuna basta naa lang ko'y kwarta, naa ko'y posisyon sa katilingban nga maayong posisyon, di na ko mamatay. Tinuod ba dili? Dili tinuod, pero para nila tinuod na, dili na sila mamatay. Or ato lang i-reduce o gamay, dugay kong mamatay. Ana, oy, makras ng eroplano. Pero nga naman sang di masana makras ang eroplano ng ilang sakyan, no? Ang daliin o kay mga bangga kani manoo, nagsakay kabal-habal, nagsakay tricycle, mga hog manos pangpang, kana sila di yun mahog pangpang.
Kanindot untag mangambak ayaw lang sa dedi sa na may makasaha na punta na no. Tungod kay ang kanimanggong kamatayon moabot ni nato matud pa ni Kristo murag kawatan. Pero ang nakalahi bisan tuod og dili tapariha og paagi sa pagkamatay gitag-ana na nadaan sa atong unang pagbasa og sa Salmo. Matud pa sa atong unang pagbasa ang cellphone ko no kinahanglang pagmon. Amo to sa ato nabutang diri. Nabutang ba to sa una natong pagbasa kay mura mag awa day mabutang diri ang cellphone ay ingon day siya nga apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios ang balos nga inyong madawat tanawa ini kamatay na ni ang balos nga inyong madawat bisan pag dili pa ta mamatay nanatay balos mao ang pagkabalaan nga mosangpot sa kinabuhing way katapusan na identified na apan ang mga makasasala mao ang ilang mapaabot mao ang kamatayon kay ang bayad sa sala kamatayon. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nya unsa man dayon gisunod diri, sama sila sa usa ka kahoy nga gitanom sa tampi sa masulog nga tubig nga magahatag sa iyang bunga sa tingbunga ang iyang dahon dili gayod malarag bisag unsay iyang buhaton mulampos. Unsa maroy atong kahimtang dinhis Compostela nabilong tas mga makasasala, mga dautan o sa mga matarong. Kusga. Lingay mong tupad inatarong ka. Niya matod pa diri bisan unsa kunoy buhaton sa taong matarong mulampos. Kinirong ato mga project diri ang atong kananaang bell tower tiwasonon pa na nya sa ubos ana maghimo tag bag-o nga first class nga CR unya maghimo sa tag adoration chapel. By the way, nanadiay ni donate para sa adoration chapel ni hatag siya 1 million. Ambot mahimo na baka na pakpakan lang nato di lang magpasultis ngan. So ato na niya nang ipahimong atong adoration bahala nagwa na mahuman ang bell tower. Okay, ana ra man tuslaw himoon. So kanindot no na mga taong ingon ana dili biya na taga dinhi. Dili taga dinhi. May pangdili taga dinhi. Naghuna-huna pas atong adoration chapel. Ang taga dinhi ambot lang. Ay di oy ang taga dinhi grabe kay mo ana no pero di pagid tanan kay kun ang tanan nga taga dinhi mamalit lang gid untag slots bisag kausalas usa ka semana tag 100 ra man gid na mga 60,000 gud ta ka lumulupyo dinhi sus mo palit nagtag sa ka slot tag 100 kada semana naa unta tay pila man sa taga dinhi lang ba naa unta tay mga 660 times 100. Oh, 6,000 times 100. Pila? 600,000? Oh, di 6 million lagi. Sa nangabugo naman hinoon taani. Duha go na ka 0, 100 niya, 60 o sa ka 0. Nga naunsa naman o, natakdan. Nagtakod na taani. Mausa na kuno'y sakit sa mga dautan, di ka maumukwinta. 6 million unta kada semana. So dali ara unta mahuman sa taga Compostela lang nahan sa wa pa nay labot ang kanang ato mga online nya kay ang atong online mga 273,000 naman ning atong subscriber. Ibutang lang nato mag-average nag 200,000 ang magsigig view nato kamurong nagsigig view. Sus og palit nag usa ka slot kada semana
200,000 times 100. Pila naman sana? Malipog naman tayo. Pila? 20 million plus 6 million. 26 million. Ang atong ikinahanglan karon 10 million ra. Sunod si Mana, human na. Unta niya eh. Human na. Oh, human na unta. Pwede na mo mga matay. Oh, kaya nga itong kinahanglan karon, adoration, bell tower, bagong CR, o niya, human, bag-uho ni nato tanan natong lingkuranan, na nasa siguro ni mga 3 to 4 million. O niya, dito, mugasto na diha tingalig mga, naas mga 5, o di 9. O niya, sa pamailain ito itong buhaton. Maghimo pa dito tagkuan kanang mortuary kay mga matay magini mga tiwasunon nga niya sa tong atubangan niya usahay maglisod taghaya kana among misahan dito ang karsada in town si Radan o di maghimo ta diang mortuary gasto sa nag mga 3 million siguro pila naman tanan kuan na 12 na niya maghimo pa ta og bag-ong kumbinto diri sa Loyo gasto sa nag mga 20 siguro. O di, sunod si Mana na lang, tatay 25, mahimo na unta ning mga butanga. Pero nga nung dili man yun mahitabo. Basig wasan mo kibaw, unsaon pagpalit, no? Og slot. Unsaon man pagpalit og slot, be? Una, anha mo sa opisina. Nya madomingo, porting daghanang lamisa din niya mag-isyo og resibo. Ikaduha, pwede i-deposito sa atong bank accounts. So, tanawan ng ato dinhing sana kanang mga bank accounts. Wa pa di gibutang sa atong IT. IT ibuta pa kita sa nang bank accounts na tug na mating atong IT. Oh, niya. Ana di mata na kamata na pugwat O niya ang ato sang kuan GCash ana pwede og ang pinaka sure ball ang kaning kwarta padala na diha mas gawas nasod or dire kaning bangko o kwarta padala tanawan ni sa ato dinhing gipamutan kaning mga ngan dinhi pwede gini niyo padadaan labi na gyud ang akong ngan ayaw lang sa Western Union sa akong ngan ug unsa may pasabot aning slot kay daghan sa kay wa kasabot donation ni siya ha donation minimum donation para sa atong projects. Unsa may mga projects na to karon nganong tulo man ni ka-slots ang atong grace para na itiwas na tog bayad atong una natong project nga nahuman nato kumbinto dito sa San Vicente Ferrer na patoy bayronon karon naa na lang sa mga pila na to okay nang mamamta murag dol-dol na lang mga 50 70 man unta to nanalas mga 50 naka partial naman ta unya ang atong kuan ikaduhang slot kaning PPSC ato sa nanggitumong dinhi sa atong mga project sa ato dinhing simbahan kita ninyo ato nanggisugdag papintal ang ato mga grills pintala na okay ra mo ang pintala blue og puti na dire nasama da ba in taong naong atong ga pintal diha ang ilang leader nya kaning atong kisame ato lang sa ning pintalag usa ka agi kay maghimo pa mangitag bag-ong ceiling pero ato lang ning hapsay-hapsayon siya usa para karong Pasko hopefully mahapsay-hapsay ang naong ani okay ra mo okay ra human kanang atong sira diha bahala ng Ginoo ana di lang sa dako mo nagmagasto diya nananadapita na asa na siya sa mga doldool 1 million siguro or more than 1 million ang magasto anang ato nang hilisan diya kahoy aron nga nindot na siya kana yung ibalik tatong sira nga karing karaan diha nya punan pagid nato dako na to ba na musangko sa langit ang sira naman na diha naman ay original gyud nga sirang dagko. Oh, muna ingon tong architect ibalik na siya para ang cultural heritage view niya ngadto sa kumbinto may tabo gyud. Kini akong gisgutan, mudagan gi siguro nignaas mga 30 million to 40 million ang atong posible nga magasto.
Kung mopalit lang gitag slot, mamunga gitag maayo. Nya kay niingon man diri ang tanan nilang buhat bisan unsay ilang buhaton mulampos, i-claim nato mulampos na ni. Oh, di ba? Wagi ni. Oh, yun. Pero ang mga dautan, matod pa diri sa atong salmo, mura silag uhot nga paliron sa hangin. Muaw tahop diay, mura silag tahop nga paliron sa hangin. Dili gyud sila mabuhi, malaglag ang dalan sa dautan. Una, mga igsuon, salamat kayo nga karon sa ato palang pila ka buwan nga panagkuyog nindot na kayong dagan. Ato sang baos ani, ato sang panggaon ang gibilin sa atong mga katigulangan 462 years kining maong parokya ato sad ni siyang panggaon, i-enhance, i-develop, palambuon. Muna karong December 14 na ay concert ang Sweet Notes dinhi, fundraising na nato, hinaot unta inig sugod na nato ani karong simanaha mo sugod na ta. Aw palang mahanay kayo ang atong mga technical na way ug ang system. Hinaot unta mo support mo maayo ha, online o kuan niya yampo nato nga ang Sweet Notes magpadayon sa ila sang paglambo o ilikay sa tanang mga kadautan. O ang atong mga slots dinhi nakasintro na ni sa atong dagkong mga proyekto alang sa kalambuan for 6 years or less than 6 years. Wata kibaw kanus at kutob magkuyog basig kanina lay katapusan. Padayon kita na ingon ko padir, ingon sila padir unsaon pagka halin anang slots og mamatay ka ugma nako haya ako usa ka semana nya isigig announce nga kining namatay ang pangandoy ani nga mahurot ra gyud kahalin ang slots nya baligya gyud slots ang tanang limos ibutang og slot nya i-announce gina sa social media aron kamong tanan nga nagsunod nako nga di mo palit og slot duaon tamo. Di tamo pakatulgon. Sigihan tamo honghong palit og slot, palit og slot. Palit mo og slot, awa na malipay rin ka. Mas daghan kog mabaligyag slot kung mamatay ko karon. Nga naman tagsaon ginakog duaw ang nagsunod nako. Mahibaw-an na naman nako kinsay nagbiyo nako, ini kamatay nako karon ako kay bao. Mahibaw-an naman nako kinsa nang gasigig biyo nako nga di gyud mo palit og slot. Disturbohon ta na. Andam lang niya mo dinhi mga finance council ha. Andam lang mo kay daghan kay na malit slot ana og mamatay ko. Ana na siya. Si Kristo bitaw daghan man kayo ang nisunod niya pagkamatay niya. Di ba? O pa siya mamatay, wa may nisunod. Pedro kalungsod, wa may nitahod niya, katong wa pa siyang matay. Karong namatay na, gabi prosesyon ta, pagkanindotas prosesyon, gasigig og pangilat niya, kasugod nagbuhabo, nawa ang uwan, oy, pakpakan din nato ang prosesyon. Malampuson kayo, pagkadaghan ng lugaw lagi pag-abot dire. Nga naman, daghan kayong lugaw, kay Jotay ramay ni Kuyog. Ga-estimate tag mga 500 ang mukuyog, wa man to kaabot 200. Hadlok suwan, pero boy, wa gyud uwan. Ngano man tungod kay ang mga matarong bisag unsay ilang buhaton mulampos. Ha? Manindog na ta mga matarong. Mga igsoon, ipagadangat nato ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug malaumon kitang moingon, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, nga sa daya gilutos, mahatagag kaisog ug kusog, sa pagpabiling makanunayon diha sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga ginikanan, may kusog ug kaisog sa pagiya sa ilang mga anak, diha sa dalan sa pagtuo ug sa Kristohanong pagpuyo, magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga pamilya ug mga katalingban nabahin tungod sa managlahing pagtuo makadiskubre sa kamatuoran ug mapakitag pagtahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga baldado makadawat sa gugma ug atensyon gikan sa ilang mga kabanay ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Chufilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pamatia kami. Nga sila nga namatay magmalipayon hangtod sa hangtod dito sa gingharian sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan, imong gipadala ang imong anak aron paghatag namog kinabuhing matarong. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginamasa kamot sa tahawon. Ahang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag nga kanamo o langit mong Amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan, dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan,
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamaulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Jesu Christ, di te donum
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalampusan nga Dios nun. Ang ato lang buhaton, maglikay lang kita sa sala. Mahimo lang kitang mga matarong. Yaon sa may paagi, sige palit og slot. Mao na nga padayon mo palit og slot sa atong Grace tag 100 pesos unya na ay 70 slot challenge nga tag 7,000. Nya ang atong PPSC tag 100 pesos gyapon unya na ay 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR padayon pataog dawat kay ato idugang paghatag. Nakahatag naman ta dito mga around 1 million nga worth sa goods o cash. Ato pag yung dugangan sa round 2. Ato ta mo focus sa mga dagko kayog damages nga mga simbahan. 16 ka parishes ang atong natabangan ni atong Lunes. Unya mutabang tag round 2 ato na ta mo focus sa mga dagko jud kay damages nga simbahan. Unya atong pasuga sa sementeryo tag 400 pesos ang pasuga niya. Deadline sa atong pagbayad para pasuga karong Oktubre 30. Niya ang kanang mga 31 og to case to case basis na lang na aron mahanay na nato ang mga suga ha. Importante kayo nga doon natay expression of prayer na special para sa ato mga mahal sa kinabuhi. Karong October 29 na atay parade of saints or look-alike saints atong i-parade hapon sa 29 unya ini kalasais magmisa ta diri kuyog sa ato unyang mga murag naong og mga santos ika sa lain-laing chapels. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.